Look, bisan pa sa iyang kasamtangang suspensyon, si Kongresista Kiko Barzaga wala gyud mohunong sa pag-alagad sa publiko. Niadtong bag-o lang personal siyang miadto sa Barangay Lusaran, Cebu, usa sa mga lugar nga grabe kaayo ang kadaot nga nadawat human miagi ang bagyong Tino. Sa iyang pagbisita, gidawat siya sa mga residente nga hangtod karon nakigbisog pa sa epekto sa bagyo na ay mga balay nga naguba. Napalihog ang panginabuhi ug daghan sa ilaha naglisod sa pagbangon. Apan usa kadakong ginhawa alang sa 243 ka pamilya ang pag-abot sa iyang financial assistance. Usa ka pamaagi aron matabangan sila sa pagkuha ug pagkaon, pag-ayo sa ilang balay, ug uban pang panginahanglanon. Gidala ni Barzaga ang mensahe nga dili siya mohunong sa pagtabang bisan pa og unsay kahimtang, ug gipakita kini pinaagi sa pagduol gyud sa mga katawhan, pagpaminaw sa ilang mga istorya ug pagtan-aw sa aktual nilang sitwasyon. Daghan sa mga residente ang mitestigo nga ang iyang presensya ug pag-abot sa tabang nakahatag kanila og paglaom sa taliwala sa ilang kalisod. Nikumpirma usab ang iyang team nga mobalik pa sila sa lugar aron maghatod og dugang nga suporta sama sa relief goods, temporary shelter support ug programs para mabalik ang panginabuhi sa mga pamilyang nawad-an og trabaho tungod sa bagyo. Sa panahon nga daghan ang nanginahanglan, ang pagpakita ni Barzaga sa serbisyong tinud-anay, nakahatag og hulagway, unsaon pagpakita sa lider kanunay nga nagtan-aw sa kaayohan sa iyang mga katawhan. Ang pagtabang dili lang angay pasalamatan, kundili angay usab sundon. Tanan nato mahimong kabahin sa pagpaabot og tabang, pag-share sa impormasyon ug pagsuporta sa mga programa nga nagpalig-on sa mga biktima sa kalamidad. Maghiusa ta sa pagpabangon sa Lusaran ug sa tibuok Cebu.